Usa ka balay sa Cagayan de Oro City ang gikatingad-an sa mga residente gumikan sa daw nawong ni Hesukristo nga nahulagway sa pader niini. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kini ang mga kuha ni John Mark Cago sa usa ka balay nga nahimutang sa Phase 2-A Barangay Kalaanan, Cagayan de Oro City. Sa mong mga hulagway, katingad-an nga daw murag adunay imahe sa tawo. Matagabi isab kuno kini magpakita ug kung adlaw sama sa among pag-adto sa lugar, daw normal lamang kini nga pader. Kining balay sa kong likod nga bahin dinhi sa Kalaanan Phase 2A kung asa ginatuhuan nga nagagawas ang nawong sa labawng makagagahom. Apan karon palaisipan sa mga residente kung unsa bagayod ang mao nga imahe. Alang kang Nanay Venus Lim, dako ang iyang pagtuo nga usa ka milagro ang panghitabo ug nawong gayod kini ni Hesukristo. Senyor Nazarin. So ni-reflect sa sa dingding. Ang iyang gingnawong. Ingon sa mga to, ingon sa kauban ng mga talamnon na doon talamnon nga wala man. Iya man gingnawong. Apan alang sa silingan sab nga si Janjan, dili sa mutuo nga nawong ang maong hulagway, labi pa nga mulihok ang imahe ug kusog ang hangin sa lugar. Ako nabantayan ato kay kanang reflection to sa aning kahoy nga mangga kay namanggod say suga. Ang suga niya kibali ang suga may nasa likod pag ang suga na-reflect aning mangga diya sa ni banda. Sa ako po nabantayan pag muhangin mulihok pud sa atil. Alang sa psychologist nga si Jamie Leonen, wala kunoy dautan kung ang usa ka individual mutuo og milagro. Susama sa mong imahe nga makapadugang sa paglaom sa tawo. As we can see, kato siya was a religious image which I think also brings a lot of inspiration sa matag usan no gadala pud siya og paglaom. So I think kini pod this is also a message to each one of us of how important spirituality is labi na sa tuang kultura isip usa ka Pilipino. Sa karon, wala pay pahayag ang simbahan sa moong imahe. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.